Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. Tanawan niya ang buhok, kamoy pa istoryahon diha o. Atulilion sa ilalom hana. Klaro ba na kay kulot kay diha og dili kay o tanawa guna kulot-kulot kay buhok no. Grabe jud, kinky. Sa una gyud nga pa ni siya kaanan na nakasuway og ribbon, grabe jud ka kinky ang buhok atong lilion ato ning disturbohon si ma'am. Balag mingon siya na unsan makbuhok diha oy. Maklaro no. Ya ini ribbon na ba nako kay ako mi siyang regular customer. Dili madutlan. Ngano di siya madutlan? Sige siya pamutang og mga oil ba kanang mga baby oil unsa pa ng mga oil nga gipanggamit nya ang buhok ana niya aswars ko pra puna kay nag-seminar mi wala magbadotli kaya gitan-aw man ni atong last na mo nga seminar kay siya mong gidimo ang ending anong di gyud ba kuluran kay sige di siya pamutang og oil niya amigo kayo mi ba so tanawa ang buhok dugay kay nako dutlan jud og color niya ipon madutlan kay rebanding di kay siya mo straight muna nga naglagbad akong ulo ni ang buhok nga karon kay wala ko ni sa nubutang uwil atong tan-aw mo straight pag yun ang buhok nya sa wala pa dai naka-subscribe sa atong YouTube channel paki-subscribe naman ya Miss Human Being Figura Royal tan-awan ni ang buhok murag color na sa tan-aw kay sa una si color ani dili gyud madutlan karon ni color na gyud intawon kay ug di mo color na unsaon na lang dili naman siya si pamutang og uwil taud-taud na po pila na ka bulan ang nakalabay atong August amo ni siyang gidimo sa seminar nya dito nahibaw-an na magsiri siya pamutang og bibi uwil karon color na gyud hayag na gyud kay ang buhok sige lagi ko gaingon pakuluran aton imong buhok nya dili man gyud madutlan nya unsaon man ni madutlan naman og ipariban ni karon di matulid gyud ni basin na pa no kay ug amo ni siyang iriban kita man gusto mo ato no nga ang buhok niya murag hingtulid gamay pero pag riban bag-o pa dili gyud siya mutulid pero ang rebanding sa Schwarzkopf bisag dugay na kaayo magpabilin gihapon ng straight pareha atong yung nakit-an ganiha nya karon kay namubo ni ang buhok kay giputlan na nang tanawa iba na ni color makita ka ganiha dark pag yun kaayo diri o ang para butang sa free treatment na para sa bundastic na rebanding tanaw na to ni ang buhok ug madutlan na ba ni karon og rebanding kay kani akong gibutang para man ni treatment sa atong buhok nga para di madaot samtang magbutang ta atong bondastic form rebanding tanaw na to niyang buhok kaganiha gikuluran karon na sa kung paminaw kay murag nakuha na gyud ni cover na ang color sa buhok kay katong last na kong color ani wa pud madutli tanaw na to ni nadutlan na ba gyud ni pagkahuman ug madutlan pud ni straight kay murag sa kung tanaw gyud niya madutlan na gyud siguro kay wa na man siya namutag BB oil August, September, October, November, December, January, February naman sa ron January pa so 6 months na iyang buhok wa mo tag BB oil siya ron na wala na was out tong BB oil nga gibutang kay among igno na mga customer ug mahimo ay mong pamutang intawg BB oil kay natoy customer dire akong giignan nga wala ko giriban kay mabakjab ko di ko moangay mabakjab kay sayang ako medisina nya way nahimo mo ning yang buhok wala mi kay mabakjab na lang gyud wave kauban gyapon sa bakjab no kay wave ang buhok nindot man gyud tong nariban nga na straight ya tanaw na to ni pagkahuman o mas straight pag bining buhok ni bondastic rebanding nya kani ang buhok dugay man ta ni madutlan tungod anang namutang lagi og BB oil karon bitaw akong gibutangan og medisina no mura po kog matarantar kay piting pagkadali kay straight ang buhok pila jud ka minuto straight na makita man na ninyo nga tulid ang buhok tanawa mailhan man na nato mitulid ang buhok kay wala na bitaw nag-wave kay mailhan mo gyud na kay no straight ang buhok mawala gyud tumrog balik-balikog bitaw nga grano sa buhok kay kanami atong wadon para mo straight gyud siya nya tanawa klaro na siya gud kay kanang BB oil man gud mamutang lagi kay nakasuway na ko ana basta rebanding ko sa Schwarzkopf kay dili pud siguro Schwarzkopf kay apo ko nailhan ng mga buhok nga tulid ra man pud giriban ang mga ordinary kay iso ben ang ordinary kaning Schwarzkopf kay kan magukaayo ni sila kanabang na kaning bondastic medyo isog pero unay gibutang nimo mga oil dili gyud siya kapuan dili gyud siya ka daog sa oil ang oil yung magpasulabi ya black ba kaning buhok ni ma'am kay si di lagi pud madutlan kay color karon nadutlan na gyud tulid na kaayo o bondastic rebanding humanag banlaw tanawa o di ba unsa tanaw na gagmay jud kay grano buhok niya pino pug kaayo ni grano buhok si ma'am as in ya kay pero kani mga pino og buhok lig-on kaayo nimo nang dugay kay sila madutlan og color
Lisod kay dutlan og rebonding kay bisag unsa sila kapino pero lig-on kay mga buhoka. Kay ka sa mga dagko kaayo og grano nga buhok ato dali ra mo tumo straight pero gingani asa gud ni madalig straight nga. Wala gina karon ato siyang tan-awon og mutulid bagyo ni akong trabaho kay og dinhi mo tulid na unsaon na lang ng mga rebonding sa Swards ko walay chance di ay tan-aw na to ha umakaya ba gyud kay kas ara man mi magplansa human ani plansahon man ako niya neutralizer tan-aw na tug tulid bagyo ni ang buhon tan-awa daw ninyo ug mutulid ba ni gingani niya pagplansa kana ginahinay kay yung nakit-an usay kalabanan sa ning tan-aw sa mga video ang akong pinalansahan dili ing ani karon ako ni siyang gingani kay kulot man ko kaayo kinky kaayo sa nga naon ako ni siya pagplansa para gyud mo tunid kay di na katunay nga naon basi niya mabakjab na noon kung mabalik bitaw ni ang buhok kay dili ko ganahan o mabakjab ko kay sayang kay atong medisina ibalik-balik na to og apply sa buhok niya day nya bakjab ra ba jud kay di ra ba gyud pabaryon ang customer kay ako man ang problema kay ako may nagtrabaho so bakjab na jud siya so utruhan na nako nya mo ni tarungon jud pagplansa kay para dili jud makuha ang buhok kay kulot ra ba kaayo kay pino siya kay buhok pero perti yung pagkakingkiha munang inganaon initon jud og maayo kutob sa mo straight ug mahimo di po na to sunugon kay mugahi po ng buhok bailhan man na siya mo straight nya munang ipadagandagan po na to ginagmay kay para di mapundo kay mapundo po ng buhok masunog pud na munang bantay-bantay ta magplansa og buhok amo niya tong serum mo niya tong pixel cream ang color akong gibuhat ani niya ako ni siyang gitone down diring dapita pagkahuman dire gibutang nato sa atong pixel cream ug serum nga wala nay color pero nahuman na apply dire sa atong gitone down kay para bitaw mag-even ang color kay wa man ni nag-even kaganiha pag color kay tungod lagi sa buhok nga murag dugay kay ni madutlan og color naghayag na noog maayo ang punuan kaya kay ang buhaton ana niya para magpareha diri sa neutralizer nako isagol ang kanang color kay para ang buhok bitaw dili madaot na to gamitan og peroxide aron dili gyud ma-save na tong buhok dili gyud siya murag mukaging mugahi kay malabanan labi na ani kay pino kay malabanan butangan ni peroxide sumugahi ang buhok na dili mugahi pero na chance mga wa ta kabalo og kuan ba na bay reaction ang buhok munang ako siyang hinay-hinayan og butang og kanang diri na lang sa pixel cream nako ibutang tanan kay pwede ra man na siya kay mura ra man nagasilupin ka ang importante diha ma-even ang color pagkahuman nato aning butang sa atong pixel cream para in tawon ning buhok ni ma'am in tawon jud dugay na ra ba jud kay nako ni customer yo tumutulid no sa kung paminaw karon tan-aw lang sa nato ni kay dito sigurado magwapa ba gyud pagkahuman tan-awa iyang buhok na ato ang giriban unsa iyong istorya ana unsa iyong plano ana di ba kaganiha ang buhok ni Ma'am Kinky buhaghag gagmay kay grano tanan ng mga panglait sa buhok atong istorya tungod sa wala na siya nabutang og uwil perti yung pagkatulira siyang buhok ako nang gisudlay ha gi blower na siya wala siya plansa pero perti yung pagkatulira dili jud ta katuog ing ana katulira ang resulta sa iyahang buhok nakaganiha perti pagkabukara nakita mo sa pagplansa di ba iyahang buhok kinky gihapon karon gwapa ni jud kaayo no ingana jud ang Swards ko product bisag ako na amaze ko sa ako ang gitrabaho sa iyahang buhok kay first time pag yun na nako dugay na kay nako ni siyang customer pila na may katuig pero kaluoy sa Ginoo karon pa gyud in taon ako ni siya na straight ug gingani mo nang sige mig pangatawa kay natulid gyud ang buhok ba grabe jud kay katulid oh bisag ako no di jud ko katuog na ingani na di kay sa una magriban ko niya dili jud nako mas straight sa unsaon jud nako patulid unsa kay buhaton ning buhok ka magsiig kog ingon kay ngano di ay tungod to sa uwil nga sige butang pero karon dili gud magmahis si ma'am ngani anhi siya diring dapitan ni Miss Human Being kay gwapa jud kay iyang buhok wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel please subscribe Miss Human Being subscribe like comment below and sa sunod atong kita-kita bye bye